Riprap sa sapa sa barangay Kasambagan ng Dakbayan, Cebu, nahunlak ka nga magbutang sa mga lumulupyo ngadto sa Peligro. Dakbayan Sugbo miawhag sa DPWH nga imbisgahon ang gihulagway niini nga substandard nga proyekto. Samtang mga mulupyo, giawhag usab nga muhikling una aron makalikay sa posibleng aksidente sa maong dapit. Ania ang report. Nakahatag og kakuyaw sa kinabuhi sa mga tao nga nagpuyo daplin sa sapa sa barangay Kasambagan ang pag-uwan-uwan. Tungod sa kusog nga bulog sa tubig gumikan sa kusog nga uwan, nahunlak ang yuta ug mianod lakip sa riprap sa sapa. Kini ang sitwasyon diri sa sapa sa barangay Kasambagan sa Cebu City diin kung ato makita ato mapaning dito mo ni siya ang riprap nga nahugno gumikan sa way hunong nga pag-uwan. Doon na nilakang gihimo karon ang Dakbayan Sugbo ug ang DPWH pag-address nining naasoy problema. Gisusi sa Dakbayan Sugbo ug sa mga kawani sa Department of Public Works and Highways kung DPWH. Sa pasiuna ang tan-aw, nagtuo si Konsehal Jerry Guardo nga substandard ang pagkahimo sa riprap nga bag-o lang nahuman. Wa may kabilya ang ilang design sa ilang riprap wall. Unya ang pagka-plaster sa dili sa kayo mayo pagbaga ang plastering. Unya ang mga bato dili kayo mga made of kanang kuan gid nga mga material bitaw. Miawhag ang opisyal ngadto sa DPWH nga mopahigayon og imbestigasyon aron masuta kung misubay ba sa saktong specification ang proyekto. Since this is a project under DPWH, akong i-urge ang DPWH to come up with an investigation report to conduct sa contractor sa mga project. Because as far as I know, bago lang ko noon ang contract. Samtang makigtigom pa ang DPWH sa konduktor aron tukion ang detalye sa pagtukod sa riprap. The force majeure yun siya, sir. Gikan sa baha sa luyo. Nangitag kalupsa ng tubig ba. Muna, kita niyo sir, ang yung structure naana siya ba. Giyawhag usab sa opisyal sa Dakbayan ang mga mulupyo nga muhikling lang aron malikay sa Peligro. Samtang nasuta usab nga naalihan ang agianan sa tubig nga maoy hinungdan nga misanap ang tubig sa dapit. Alang sa konsehal, mas maayong mangitag kaagian ang napundong tubig. Doon na saktura nga nakaali nga gitinguha karon sa syudad nga gubon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.